Ang simbahang Katoliko nagatudlo nga ang mga larawan dili ipasimba ingon nga Dios. Catechism of the Catholic Church number 2110. Ang unang sugo sa Dios nga nagadili sa pagsimba og daghang mga Dios. CCC number 2112 ug ang idolatry nagapasabot dili lamang sa bakak nga pagsimba sa mga pagano, nagapasabot usab kini sa pag-ila nga Dios ang dili Dios. CCC number 2113 busa ang mga larawan ni Santa Maria ug ni Ginoong Hesukristo nga naa sa simbahan dili kini usa ka sayop. Ang catacombs usa ka lugar nga langog nga taguanan sa mga Kristiyanos nga gilutos kaayo sa Imperyong Paganong Roma. Diri sila magselebrar og misa ug himuon diri ang mga pag-ampo kay gibutangan og gipintal nga mga imahe sa mga santo. Usa ka ilado nga ehemplo sa usa ka sagrado nga butang nga gihatagan og respeto sa unang simbahan. Makita kini sa syudad sa Herculaneum o Pampi, naguba sa pagbuto sa Bulkang Vesuvius sa tuig 79. Ang archaeologists nakakita og usa ka ludhanan nga gipahimutangan at tubangan sa nasunog ang nagpabiling cross. Si Vesuvius nagsulti nga ang mga decolor nga mga imahe nila Pedro ug Pablo ug Jesus nagkapabilin sa iyang kaugalingong panahon 325 AD. Si Eusebius nagsulti usab nga ang estatwa ni Jesus nakapaulian sa babae nga na-hemorrhage. Mark 5 verse 25 to 34. Si Eusebius nagrelate nga ang estatwa anaa nahimutang sa balay sa maong babae. The History of the Church 7 page 18. Og karon kung kining buhata usa ka sayop apan komo na kaayo sa unang siglo ngano kini nga tema wala kini gipasupak pag-ayo diha sa Bag-ong Testamento.